LRG, mga katropa, o balitang lahi ragyod. Robot sa China. 24 oras nagbaktas, nakakuha kini og Guinness World Record. Wow! Uy, ato sayron mga katropa ang maong detalye sa balita. Kauban ng atuang antigo, karaan, bagtik nga LRG correspondent Lolo Amado. Salamat kayo sa pag-welcome sa kong beautiful name. Usa ka humanoid robot gikan sa Chinese tech firm nga Agibot. Opisyal ang nakakuha Guinness World Record. Human makalakaw og 106 kilometros. Wow! Ginganlan ang robot nga si Ito. Nga naglakaw gikan sa Jinji Lake sa Jiangsu Province ngadto sa sikat nga daban sa Shanghai. Nakuha nini nga ang titulo sa labing taas nga panaw nga gilakaw sa usa ka humanoid robot. Milungtad ang biyahe og 24 oras ka walay hunog. Kini nahimong posible pinagi sa usa ka sistema nga nagtugot sa robot sa pag-ilis sa iyang baterya. Samtang kini nagdagan pa. Wow! O kini dili kinahanglan nga muhunong sa pag-charge. Matod pa sa agibot. Gituman ito ang tanang balaod trapiko samtang naglakaw sa naglaing-laing matang sa karsada sa masaspalto, tiled pavement o mga tulay. Pag-abot sa finish line, nakig-interact pagani ang robot sa mga reporter o nangomedya pakini. Nga miingon nga sa akong una-una, nagkinhanglan kog bag-ong parisan sa sapatos. Bugoy-bugoy ni Sito. Bugoy-bugoy ni Grobota. May na mga katropa mo atong balitang LRG. Kung lahira dyan, ako si Lolo Amado, dili gwapo, dili macho, pero delikado sa mga chicks. Happy weekend. Good morning. Bye-bye.